Dada. Oh, Banakon. Oh, nada ako kayo. Oh, ay pala ka nada sa sikon. Ay, kana. Nada sa ilom da. Awo. Yan sa ilom. Banakon. Ay, ako na. Ay, ko na kay. Kon. Tara. Ari bidi, Banakon. Ako nakon. Kita ko ano eh. Sus. Sok. Kaya tayo. Laki ni. Banakon. No? Taraw eh. Oh, daw kayo. Dako. Oh. Ito dako ah. Sus, delikado ang mga paan na eh. Sus, dako. Delikado ang mga paan. Okay, so. Balakon, yes, so. Delikado ang mga paak na eh. Laki. Tingin itong panahon mo na manggawa sila. Baik.